Sige, kaya nabi ako mga ate. Ano siya? Ah, luto ng silhig, mga tats. Ah, chop na. Tats! Magprito sa tag manok, mga tats. Kay pahuway sa og panday, kay kapoy og panday. Oh. Prito ta kay maginom kog Yakult. Kay nang lus pa daw pinanday, mga tats. Pahuway sa og panday sa akong kusina. Katat pa din. Magsiya sa kog Yakult. Prito na to. Dami lang, mo ko. Beka nang balina rin ko. Luto na. Luto na. Chop ni. Sili ra katapat na. Usawa. Para dali maluto. Ako'y gunit, ako'y kuha. Marats! Achop na. Pila ra godoy. Achop kayo. Saan ka? Sige, kaya nabi ako mga ate. Ano siya? Matats, crispy ha oy. Achop kayo. Nay sobra to spaghetti oh. Ato ning alalay, matats. May nalang gud ni nga dugan ato sa pulutan. Ilata kog silhig. Nindot kay pare sa matats balina ba. Kung di mahak ang akaon. Utangan to hotdog, matats, kay lami man daw ning hotdog. Pagkalamian ng sauce. Oy, sauce pa lang, matats. Achop na. Unya pa na ayo sana. Aw niya na ni. Napay sus ara oh. Aw kani asa mga sauce? Aw kini. Nabi na ko pulutan na mo ni. Aw. Yabo na ni? Oh. Oy. Isa ra mo ka kilo atong tama din ni no. Ah, luto ng silhig, mga tats. Achop na. Mga tats, achop na. Oh. Hab-hab na tani, mga tats. Mga tats. Achop na. Oh. Take na, mga tats oh. Sobra pa nitong bagong tuig, mga tats. Ako na lang gitira kay nga naman. Kasi maabtan ba sunog tuig? Sayang. Ugma, matat, siraon na po na ako na akong balay. Wala akong pakita sa inyo, kawalay mo gunit kamera.